Hi, maayong buntag sa tanan. Ako dai si Rosalyn Amatslin, ang sa wala pa kaila. Ako ang perming mabunutan ni Sir Edward Bation sa iya ang paraffol nga bugas. Blessed jud kayo ko kay permanente jud ko niyang mabunutan. Mao na ni Sir akong nadawat nga 10 kilos nga mimis nga humay. Yang ciao. Salamat kayo Sir sa mga blessing ay maghatag ka namo permanente. Salamat pod kaayo sa mga kaigsuonan nato nga nakadawat pod sa imo nga mga panalangin gikan sa Amerika. Hinaot pa nga daghan ka pang mga hatagan og mga blessing Sir dayon. Ayaw mo kalimot sa pag-like, follow ug share kang Sir Edward Bation. I-share jud nato para daghan pa ang makaila kaniya sa iyang pagkamanggihinatagon. Salamat kayo Sir Edward sa imo nga gihatag kanako nga bugas na pod. Di jud ko mahutdag bugas kay ug mahurot na hapit nanapoy kuan kanang moabot nga blessing nga iyang ihatag kanam. Salamat kay Sir Ed. God bless.